Eh, Jane! Mars. Oh. Mars. Oh. Sorry. Sorry. Sorry na sa'yo mo, Mars. Unsa ka? Moabot ka, paghuman ko nimong gibiyaan tapos magsuri-suri lang ka kasao karon? Mars, masino ako, Mars. Nasayop ko, Mars. Saba, Jane! Saba, Jane! Nasayop ka? Sa lugar ko diri? Ha? Ingon ka sa ako sa una nga bahalag mag-away ta, bahalag magkinaunsa ta, mag-okay ra gyapon ta kay nagtuo ko nga ikaw akong forever. Pero nganong imo kong gibiyaan? Ha? Anong imo kong gibiyaan? Mars, sorry na gyud ako maingon, Mars. Sorry. Nag-away ta atong gabi una, pero ana ko sa imo nga ayaw kong biyahe, pero ko nga time pa, Mark, time pa, Mark, ang hinumduman na ka nga time pa, Mark. Magbahagin ako sa gawas. Magbahagin ako tapos ano yung sinitabo? Sinitabo. Magbahangin ka muna imo kong ibiyaan. Almost one year, wa ka mabalik sa kuha. Sa? Masabda ko. Almost one year ko nga nagulat sa imo tapos mabalik ka sa kuha diri karon nga. Dako na kay mutiyan. Mark, wala na akong mahimo, Mark. Na ano yun, Mark. Ano ko sa iyo ako. Wa kay mahimo. Grabe ang ako. Ako na wala din. Hindi ko balik ka sa kuha. Ay, ko gunite! Ay, ko gunite! Mark, sorry. Ay, ko gunite! Humana ang panahon nga akong gihatag sa imo, Jane. Nagsali ko sa imo pa. Nagsaad ka sa kuha nga balag magkinaunsa. Ako na gyud ang mahimong lalaki sa imong kinabuhi, pero nganong imo kong ibiyaan karon? Unsa man ni karon? Kanang tiyan na. Kanang bata lang sa imong tiyan. Kinsa may ama na? Ha? Kinsa may ama na? Sorry ka, nagsasayop na ako, Mark. Sorry sa sayo ka. Sorry na lang ang ako makuha sa imo, ha. Asa man mi dire? Nagsalig ko nga ikaw ra gyud ako, sorry lang imong yatag sa kuha, Jane. Muuli ka nga. Muuli ka, inalang itsura. Ikaw ka magpahangin ka pero nagpabulkit man ka, Jane. Nagpabulkit ka. Dili na na siya sorry. Pag sa kuha ni karon, mga mahal ko ng batang dili ako. Mark, love kasi ka, Mark. Love, kung love ko nimo, kabalo ka mulat. Mark, sorry na, Mark. Sama, Jane! Ay ko gunite! Ay ko gunite! Ay ko gunite! Luod kay nga pagkababae. Di ka kabulong mo dito sa kabok lalaki. Mark, sorry na, Mark. O karon, imong masulti sa ako, sorry lang, sorry, sorry lang dahil imong hilak-hilakan, sorry. Ligaw masan, sorry. Huwag kay laing masulti sa ako, ha? Jane, sakto na, sakto na! Laban ako, galaban ang ulo, galaban ang ulo. Ayaw na, sakto na. Nagsalig ka, kay suraan ka. Kung ang imo kong gabi-abiyaan dayon, imo kong pulihan og lain. Sorry na, Mark. Ayaw, Jane, ayaw na. Luod kay nga pagkababae. Ako sa ilo pa rin mo. Pasaylo, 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 pasaylo. Kapila naman tag pasaylo si Mua. Sa una sa gamayng butang. Pasaylo unta ka, pero grabe naman kung nimong gibuhat sa ako, Jane. Grabe na bugay ni. Ya karon, sorry, sorry, sorry. Sorry na lang, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, Maura. Wa kay laing masulti asay sa sorry. Ha? Man. Lami. Anyway, mga beses, bibisita na ba itong bagong artistang ila sa radyo? And yan, nadungog ninyo ang atuang DJ guest and guest DJ nga si I'm si Kyna Mariel, ang pulitot. Aha! Ni sample dito. Ayan mga beses ha, mao ta mismong nahitabo sa kinabuhi ni Mark ug ni Jane. Si Mark yung tao nga nagsalig sa taan ni Jane nga sila gyud ang mag-forever, pero nagpahangin daw kuno si Jane, so nag-away sila tapos inigbalik giburot ng tiyan. Subot pasabot dili na pagpahangin siguro sa gawas no, gibombahan siguro no. Kasi. Gibulkitan. Ha? Natuhugan. Natuhugan. Ayaw pagsad kung dili mo matuman para di ka masaligan.